ka dolphin ang nakaplagan sa mga isda sa kadagatan habig sa barangay Lambog, lungsod sa Cagayan. Gipangitaan nila og pamaagi nga madala kini sa daplin ug nasuta nga patay na ang naasoy dolphin. Aduna kini 160 centimetros nga gitason ug 38 centimeters nga gilapdon. Matud sa Municipal Environment Officer sa Badian, Manolito Recopilasyon, nga gipalubong na nila ang dolphin human usab masusi sa mga representante sa Department of Environment and Natural Resources. Pwede siya sa Tanyon Street nga naglutaw-lutaw siya nga nakitaan sa atuang gagmayng mananagat kanang hook and line. So nangita sila initiative nga ilahang gidalag diri sa daplin. Samtang laing dolphin usab ang nakaplagan nga napadpad sa kabaybayunan sa barangay McKinley sa Gihulngan City sa Negros Oriental. Human nakit ang naglisod og ginhawa dali sa kini sa batang nagpakabana paingon sa laod ug luwas ra kini nga nakabalik sa kadagatan. Pahimangno sa mga otoridad nga dili hilabtan ang mga dolphin kung makit-an man sa kadagatan.